Di palanong saknan, isingin mo palaban ikaw ang bahagi. Ikaw ang tunay sa tuhan mo. Ikaw ang bahagi mo, palaban mo, palaban, palaban, ikaw ang bahagi mo. Mayong naadlaw, lain na pod, na mga istorya ang tagaan tagbagong kinabuhi dinhi sa atong kabus nga estasyon og pahina, nga siguradong mupahingang hakanimo sa dalang mga impormasyon sa atong content karon. Kini mao ang mga kaagi sa mga barangay sa Balamban, apan sa dili pa natusugdan ang atong mga istorya. Kaagi, impormasyon, inspirasyon og panimpalad. Hinaot nga inyong suportahan kining kabustang estasyon og pahina. Balamban Times. Taknaan sa Balamban. Gahapon. Karon. Ug mapuhon. Please subscribe and follow. Ug maupini ang kaagi sa Barangay Abukayan. Abukayan. Ngalan nga, nagagikan sa Barangay Abukayan. Sumala sa istorya, kaagi o mga sugilanon. Sa mga karaang istoryador, ang Abukayan gitawag alang sa daghang panon sa mga red-vented kokatoos sa lugar, o mga langgam nga ginatawag ug abukay. Ngatong tuig 1010, o sa ka-scientists, nga ginganlag MacGregor, nagtaho nga ang red-vented kokatoo, kakatuwa hematuropigia. Scientific name, mao'y usa ka matang sa kokatoo nga endemic sa Pilipinas, o original nga nagpuyo sa maong lugar, ug nailhan usab kini nga ang Philippine kokatoo. Red-vented cockatoos. Pula nga mga kokatoos, kini nga langgam na ilhan, sa lokal nga mulupyo sa Balamban, nga abukay, gitawag usab sa daghang mga ngalan, sa ubang mga lugar, sa nasud. Sama sa agay, kalanga, katala, ug pikoy, kini nga species, o klase sa mga langgam. Gituohan nga napuo o nahurot na, ang kadaghanan niini sa laing mga lokasyon, o endangered species na, ang langgam adunay puti, nga balhibo, nga adunay dalagog pula nga mga ikog, o yellow and red tail, ang pula nga kolor anaa sa ikog, og ang dalag sa tunga, samtang ang tumoy anam-anam nga nausab nga to sa puti nga dalag, ang sungo ni ini abohon, nga patakilid o paubos. Ang laki adunay balhibo sa ibabaw sa iyang pako, nga mituybo pataas. Kini adunay itom nga to sa abohon, nga mga tiil, nga mikaylap sama sa usa ka kutay, o lawa sa damang. Gitawag usab kini usahay, nga puti nga parot, kini kasagaran nga makitaan, sa kalasangan, nga abunda sa tibuok nasud. Makita usab kini sa mga baybayon, kabakhawan ug katunggan. Hangtod sa 1980, 1980, sa dihang ang gidaghanon nini misugod sa pagkunhod, ang Abukayan, nagpasabot nga usa ka dapit sa mga red-vented kokatoos. Mahimong nagtumong kini sa kadaghanon sa maong mga langgam. Sa orihinal niini nga dapit sa lugar sa Bohol, posible sab nga abunda ang maong mga langgam sa kabaybayonan. Sanglit ang tibuok kabaybayonan sa Balamban, kay mga baga nga bakhaw, katunggan o lasang pakanyanto. Brief history. Hamugo nga kaagi sa mga tinagtitagpi nga mga kaagi. Ang unang mga lumulupyo sa Abukayan o Pondol, mao ang mga migrante nga nagagikan sa Abukayan o Pondol sa Bohol, nga mabantayan sa tuno sa ilang dialekto, mga inistoryahan, dugang pa, ang usa sa mga sityo sa Abukayan, ginganlan usab og kabul-anunan. Sa literal, kini nagpasabot nga barangay sa mga migrante sa Bohol, ug walay duha-duha, nga ang unang mga lumulupyo sa Abukayan, orihinal nga milalindikan sa Calape, Bohol. Sa ila sa Bohol, sa 33 ka barangay niini, adunay duha ka barangay, nga ginganlan og Abukayan Norte, og Abukayan Sur. Og Pondol, ang paglalindikan sa Bohol, ngadto sa Sugbo ug pabalik-balik. Nidaghan sukad sa prekolonyal nga panahon, apan mas milambo sa panahon sa kolonisasyon, ni Miguel Lopez de Legazpi. Ang Abukayan, usa ka barangay sa kasadpang baybayon sa Balamban. Ang tibuok yuta niini niabot og 5 ka gatos og 54 ka hektarya. Gyutlanan kini sa Pondol, kan Sumoroy, Cantibas, Buanoy og sa Tanon Strait. Tipaka sa kaagi sa mga kagahapon, piece of history. Ang pag-ambush, usa ka halandumon nga aspeto sa kasaysayan sa Abukayan, mao ang papel nini sa kalihukan sa pagsukol sa mga gerilyang Balambanganon.
batok sa mga puwersa sa pananakop sa kasundalohang mga Hapon. Sa sayong bahin niya tong 1942, 1942, sa dihang ang mga Hapon, bugos nga nagkontrolar sa isla nga lalawigan, ug nagsugod sa pagtupod, ug mga lokal nga gobyerno lakit na sa Balangbang. Apan sa pagkapupan sa Bataan, niadtong Abril, ang mga Subuanong sundalo, gikan sa Luzon ug Mindanao nagsugod na sa pagpauli, nga adunay mga kayugot sa ilang mga kasing-kasing, batok sa mga kabangis nga gihimo, sa militaryang Hapon, ngadto sa mga Pilipino, sa pag-abot sa pipila ka mga sundalo sa Balamban. Walay gisayang nga mga oras, ni pasakop sa kalihokang gerilya, nga naporma sa kabukiran, sa dihang nasaran sa mga operatiba, sa paniktik sa kalihukang gerilya, nga usa ka kumpanya sa mga puwersa, sa pananakop nga mga Hapon, ang gi-assign nga magtukod og garison sa Balamban. Usa ka platon sa mga gerilya, ang gitahasan usab, nga maglunsad og pagpangatang o ambush. Ang dapit sa pagbanhig, o ambush, mawang bahin sa Abukayan, nga nag-umbaw sa Provincial Road, tabok sa San Agustin Chapel, og sa Abukayan Elementary School. Nagmalampuson ang pag-ambus, nga ang upat ka truck, nga puno sa mga sundalong Hapon, og mga kagamitan, halos nahurot, og dinhi nahulog ang tabil, sa atong sugilanon sa kaagi sa Barangay Abukayan. Sa dili pa kita mo tapos, ang Balambam Times, nagsuporta sa atong himalatsyong pinulungang Binisaya. Dinhilang una takutog, atangi ang sunod pa natong mga istorya, kaagi. Impormasyon, inspirasyon og panimpalad, sa kabustang estasyon og pahina sa Balamban Times. Gahapon, karon, ug mapohon. YouTube channel ug FB page, please subscribe, like, share, comment ug follow. Daghang salamat. Ikaw ang mahal ko, Pagpano.